Atong sayro ng istorya sa LGBTQ couple sa Davao City kinsa beauty queen ang usa ug ang iyang uyab mismo ang iyang makeup artist. Ug gikan sa kalisod karon nakapatukod na sila og kaugalingong balay. Ila-ilahon ta sila Christian ug Exor pinaagi nining report. Love always wins. Love is genderless. Mao kini ang gipangusgan sa Davaoenyong LGBT couple nga sila Christian Salazar ug Exor Ranoa. Unang nagkita ang duha sa usa ka pageant kaniadto dinhi sa Davao City. Wa nila damha nga didto na di ay magsugod ang ilang love story. Kay PM na ko siya nga unsa gito imong memo be about atong unsa ti imong gitubag katon sa pangutana. Nagkita mi sa Mandog. Kay napod siya gihandle nga pageant pud ato mo to. Pagkakita niya sa kuha kay murag nakoy gi mention pud nga answer pud sa pageant tapos mo to nag-PM siya sa kuha kung unsa daw lagi to akong akong gi punchline nato. Si Exor, beauty queen nga nakasalmot na og managlahing pageant nga dunay negosyo nga nagaparenta og mga gown, samtang si Christian usa ka makeup artist. Sa ilang pagpaningkamot, natukod ang ilang dos andanas nga balay. Gikawilihan kini sa social media ug daghan ang na-inspire. Sumala nila nga importante nga dunay pagsalig sa matag usa nga gikinahanglan gayud alang sa lig-on nga relasyon. Matud nila, una mosulod sa usa ka relasyon, kinahanglang andam nga atubangon ang hagit sa panag-uban. Ang istorya ni Christian ug Exor kakuhaan gayud og leksyon sa mga single nga nangita pa sa ilang dawan. If you want to build a stronger and positive relationship, let your partner that she or he is a priority. Di man jud perpekto ang relasyon, naman jud mga pagsulay, naman jud mga trials, mga challenges, pero syempre makapagpabaskog mo na sa isa ka relasyon, di ba? Importante pod kay nga mahibaw-an pod ninyo sa usat usa ang mga gusto ug mga dili gusto, kinahanglan jud mag-adjust. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.